Hello guys! Gimingaw man ko ninyo ay murag taud-taud sad nga wala ko naka-upload no. Unya kani natingob jud ni mga guys. Sige, sugda nato ang atong pagbat-bat. Sige. Familiar mo ani kisay nakakita ani. Nanuroy mi ani nga time unya. Kani siya ba? Massage ni sa ulo. Ha? Sus kani ang akong bana Para lagi sa kay sana? magsigi ko pa hilot sa Para akong ulo kanang dili gud kusgon hinayon ra kay murag ma-relax man. Sus mao jud ni iyang giingon ako o kani o angay kayo ni nimo nya pag try nako. Murag sakit man sa nya permanente ba murag basta lain siya lahi ra jud basta kamot soft baya basta kamot ang hilot so wala ko palit ani guys kay sayang kung mapalit ko ani di yan ako magamit. Pero gi-recommend jud sa kong bana nga paliton lagi nako kuno daw pero kani ba o kani still naa sa kinalasan mura siya musakit madugay sa sige nimo balik-balik sa imong ulo. Nakakita ni Jud Town para masahe sa akong Ingani o ni siya pagamit kana na mura na kog aswang no. Gitry man ako so inganaon siya. Tagpilam na. kung mag-travel mo ni. Ana. Okay kayo. Ngano na manginahanglan man ani? Ug tugnaw. Gituyo pa na. Hala guys, cute kayo ang mga iro no. Tanawa. Nahunong ko dring dapita kay givideohan ako para makakita mo. Ug makakita sa dakong anak ko sigurado ko nga kitan kayo siya ani. Hilig akong anak nga si Sky. A few moments later. Guys, nami karon kay Mama Mary's Shrine sa Simala. Nya nahapunan mi, wala mi nakaabot tinuon sa misa, nagdagkot na lang mi nya. Karon ra mi nakahibaw nga close di ay ang misa naa gipahigayon sa ubos. Ang mga tao dili kalahos didto kay giayo under renovation. So, ang among gibuhat kay kutas kaayo ang among pagpaduong saka kay taas man kaayo ang hagdanan. Na mahuway mi diri kadiyot. Nya pagkahuman tanawa diha ra kutob ang mga tao human magline mi kay para mukis ni Mama Mary. Mao ni siya ang front sa chapel, dili ni chapel no kay dako naman ni simbahan. Mao ni siya ang kana siya diha dapit nagsige nagagas ang tubig. Dili siguro ni limpyo nga tubig kay green naman. Mao na siya diha ang part sa iya jud front. Sugod na mi ani og line. Ang line kuan ra man siya murabag dili siya hinay kay murag flowing ra ang wow sana all flowing. Flowing ra ang line o diha samtang nagpaabot picture mao gud na ang kalingawan gud picture kay nindot sad ang view baya no. Kay tarong Sky. Mao ni siya akong giingon ninyo nga nag-agas nga tubig, sige agas no. Kana green kaayo ang tubig. Magpayong ta kay niinit man gamay. Muari dire magdahad jud og payong kay perting inita.
may gani na timingan pag arena mo, mura siya nag dagom-dagom. May gani wala ni uwan, nindot kayong panahon nya, taud-taud mo init sa nasad, di nga na ba? Mao ni nga time, nag-picture me. Pero givideohan lang nako sila kay mas okay manggod ang video kaysa picture. Mao di ay naghilom-hilom akong bana na day tupad nga chicks. Mao di ay. Mao jud niya hang sekreto, bitaw joke lang. So mao ni nagpadayon na mi og line, nya hapit na gyud. Nanami sa baba sa pultahan. Kuan ni siya kanang walay nagsabaw, tanawan ninyo guys, daghang nagpray diri. Unya hapit na atong turno nga ato na ta sa atubangan ni Mama Mary. Ari ta diri magpasalamat. Magpasalamat sa mga grasya nga nadawat nato nga hangtod karon nakabarog ta. Bisan pa sa pandemic, sa bagyong Odette, ato ujud na lampasan unya sa mga blessing nga atong nadawat ug sa umaabot pa. Kani di diri ang berhin sa Simala, milagroso ni siya. Kinsa to ang gusto nga mo take og board exam, ang inyong kanang mga gusto i-pray, ari mo diri kay matuman jud. So mo na kasagaran ang wari diri mo take og board exam, mo adto sa gawas. Sa dili pa sila mo take, sa di pa sila mo larga, mo ari gila sila dire. So, mo na ako, nagpasalamat man ko sa mga blessing na naabot sa amoa. So, ari ko dire nagpasalamat ko ni Mama Mary. Pero guys, pwede ragod nga na ata sa balay, pwede ragod ta mo pasalamat. Depende ra na sa ato ang pagtuo. Liguman, pwede mo mudagkot og candle. Yan na yung mga candle light color na anay meaning. Nakalimot lang ko o video kung unsa na meaning sa kada candle. 2,000 years later. Maliling oh. Kaluoy. Na. Na. Kaniya ra ka ma? Daghan dininig nila. Ito si Mama Liling kaluoy. Diba? Hala, naluoy ko ni Mama Liling, nakapaabot siya na mo. Grabe kayo ka-traffic. Guys, kani si Mama Liling, gikan ni sa bantayan, dagan kayo yung pangdaod, wakasako. Yurot niya da ang mga bunga dito sa iyahang saging. Siguro, wala na to'y bunga. Unya, nadugay-dugay man ni. Luya ni Mama Liling, oy. Nakatug si Sky? Nakatug. Okay. Kadiri lang ibutang mo. Salamat ha. Sige, sige ma'am. Diri lang na. Oy, Sky. Hi, Sky. Nasa Maliling. Bliss ni Mama Liling. Ha? Asa yung pagkaon? Mo, oh, pa, dili kay mukha ka pa. Asa kapit ma? Dito lang na. Lagi diri lang pa dito sa imong pagkaon. Sige na para mukaon ka. Pamot ha? Ano, tara. Imo bag, may butang. Ibutang imo bag. Sibog dito, Sky, sibog. Oh, butang na dito sa kilid ni Sky. Ha.
I-close na lang, Ner. Mubalik man, Ner. Dira, si ate, si Mama Liling ug si Sky. Nakatuog ba yan na si Sky? Naitanong si mama, laka-cute bitaw ani. Gikan ni sa bantayan. Gusto sa man ni akong naong. Gipaningot. Bitaw. Tanom ni gikan sa bantayan, kuan daw ni dwarf. Drop na snake lang. Abot na si Mama Liling, guys. Dara si Mama Liling, guys. Gimi nga mo, Mama Liling, gikan ni sa bantayan. Fresh from bantayan. Ug kani dwarf sad ni nga santan. Dwarf nga santan. Itanong ni niya sa gawas. Oh, guys, ari sa siya diri, guys. Are mat sa online Anong nga nasad ni siya? snake plant mubo ini di mo tubo. Snake plant. Magsa ni snake plant ini dwarf. Nana, nagdadana sana yan nanananan. Nagnana na si Jangkoy-koy, oh. Nanan, tibok kalibutan, nanan. Naman ikaw dong, ha? Umata na ikaw? Itutog damat. Guys, mga unta, ali. Lami ra ba kaya kong sudan? Gisadong talong. Lami kayo. Syempre, samtang nagkaon, mag-headphone ta. Tanawa akong sudan. Purot lagi akong kuanan ni, kung rice. Ali, mga unta, guys. Nahuman ako kaon, guys. Taas na kaya kong buhok, no? Unsa kay maayo ani, putlan or ingani lang, patason lang nako. Unsay maayo nako nga style sa buhok, guys? Please comment kung ganahan ba mo nga putlan nako or patason lang nako. Atong itaod balik ang atong mask. Kay humana naman tag kaon. Ingani permi akong kinabuhi magmask. Wow, kalami sa linusak ni Mama Liling. Pag abot lagi nakahurot kog duha. Mauni ang mga saging ni Mama Liling gikan sa bantayan. Daghana lagi, guys. Unya kay pag human ako kaon linusak, ni kaon dayon ko og banana chips busuga. Guys, salamat sa inyong pagtan-aw. Hangtod sunod na sad. Bye-bye.